Mga Salmo 95. Dali kamo, daygunta ang Ginoo, mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdaig. Kay ang Ginoo gamhanang Dios, gamhanang hari nga labaw sa tanang Dios. Nagmando siya sa tibuok kalibutan, gikan sa kinahiladman sa yuta ngadto sa labing taas nga kabukiran. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat ug sa yuta nga iyang giumol. Dali kamo, mangyukbo kita ug mosimba kaniya, mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios, kita ang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Pamatia karon ang iyang gisulti, ayaw pagahia ang inyong ulo sama sa inyong katigulangan didto sa Meriba. Ingon man didto sa kamingawan sa Masa, didto gisulayan nila ako, bisag nakita nila ang akong gibuhat alang kanila. Sulod sa 40 ka tuig wala ako malipay ni adtong mga tawhana. Miingon ako, pagkamasupilo nila, nagdumili sila pagtuman sa akong mga sugo. Nasuko ako og nanumpa, dili gayod kamo makasulod sa yuta nga akong papahulayan kaninyo.